Maria among inahan. Akong pagtuo, akong isang yaw, ang pagtuo ni Kristo. Ipaambit sa tanan, atong isang yaw, ang panaghelyo ni Kristo. Niakan natong mga Pilipino, natong isang yaon. Maayong gabi mga kapamalandong ko diha ni Kristo, mayong gabi kaninyong tanan. Kini nausab ang inyohang kapamalandong Brother Alex Slim, tig-uban na usab kaninyo para sa atong pamalandong karong gabiona. Pitsa uno karon sa bulan sa Agosto, unang adlaw ning bulan o I believe dako kay ning butang nga angay natong pasalamatan sa Ginoo, no? Ni survive kita igsuon kung atong tan-awon pipila na lang kabulan ang moabutay, Pasko na usab, bag-ong tuig na usab. So dako kay nga grasya ang pasalamatan nato sa Ginoo, no? Happy Sunday kanatong tanan mga kapamalandong. Happy Sunday mga igsoon ko ni Kristo og welcome ning ato na usab nga panag-uban sulod sa usa ka takna alang sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, live kita karon sa atong Facebook page ang Brother Alex Lim, ingon mausab sa atong Facebook page ang PS246 TV o natay gitry nga bago, no, wala ta nag-live karon sa YouTube tungod kay live kita karon sa ato ang group, no, ang pamalandong karon Facebook group. So live kita karon mga igsoon, mga pamalandong. Kumusta kamong tanan diha? Kamusta mo sa inyong nahimutangan karon? Pertig yung inita, no? Matag adlaw, init yung kay mga igsoon. Hangtod karong orasa, perting inita. So ang ato mga kapamalandong diha, dapat amping ta kanunay, dapat ato pag yung I think dublihon pa gyud siguro nato ang pag-inom sa tubig, no, kay pertig yung inita, labi na katong nagtrabaho bitaw nga naa sa gawas. Wako dili gawas sa nasod ko, dili gawas sa building, sa opisina, naba ka sa field, na kinahanglan jud ka mag-inom og daghang tubig igsoon ka pabalandong. Okay, so karong gabiuna aging pagbukas sa ato ang pagpamalandong, atong unang itimbaya ang ato ang mga kapamalandong sa nagkalain-lain nga parokya. Akong itimbaya ang ato mga kayugsonan diha sa may magsaysay og Hingoog. Brother Luis, iyang mga kauban diha, kumusta kamo diha? Ang ato mga kauban diha sa Lamay Lagunglong, Sugbong Kugon, sa may Salay, diha sa may Balingasag, no? Ay-ayog dudo diha sa may Balingasag. Speaking of Lagunglong, ako i-congratulate ang ato ang Catholic Charismatic Renewal Services Youth diha nga
gipanguluhan ni Cha para sa ilahang malampuson kaayo nga graceful episode, no? Nagtan-aw ko ganiha. So, congrats sa inyo mga igsoon. I hope nga magpadayon kamo sa inyohang gibuhat and pohon-pohon. Kung maloy ang Ginoo, kung okay mo i-invite ta mo dinhi sa ato ang programa matag adlawng Domingo. Ato po diyang itimbaya ang ato makigsuonan diha sa may Balingasag, no? Ay Dudo, Gracia, mga kauban diha, and sa may Hasaan, no? Mga kauban ako diha, mga charismatic sa Immaculate Conception, Hasaan. Labi na akong gamayng bata diha, uban sa iyang mama nga pertira ba yung lihoka, no? Pertira gyud ka bisan asa lang, no? Bisan, pero praise God, pasalamat sa Ginoo sa maayong nga panglawas nga gihatag sa Ginoo og sa proteksyon hinaut nga mag-amping mo diha, no? Amotanan diha sa ato mga kaigsuonan sa may Claveria, no? Misamis Oriental, si Tintin, Brad Lucky, happy birthday. Brother Gideon, kumusta mo diha? O ingon na usab sa atong mga kaigsuonan diha sa may Villanueva, no? Bilisab nato limtan ang atong mga igsuon diha sa may kining Taguluan, Misamis Oriental. Brad Tata, Diding, kumusta mo diha? I hope nga amo sa maayong makahimtang. God bless sa inyo, ha. Stay safe kanunay. O mga kaigsuonan sab nato dinhi sa may City District, no? Atong nahibaw-an pila na kaadlaw ang semana, pila na kasimanang milabay nga nag-isikyo ang Cagayan. Hinaut unta igsoon makapamalandong nga naata kanunay sa maayong nga panglawas, no? Atong ampingan ang ato ang kaugalingon kaysa atong pag-amping sa atong kaugalingon, ato usab nga giampingan ang ato ang pamilya. So bantay lang gyud ta kanunay, no? Magbatngon lang gyud ta uban sa atong pag-ampo, uban sa atong pagsalig sa Ginoo. Di kita magpakawala sa paglaom sa tanang kalisdanan nga miabot sa atong kinabuhi tungod kay aduna mi Ginoo na moy mugiya nato. Amen. So, akong itimbaya, syempre, ang akong mga kaigsunan, mga kauban ako sa Servants of Christ Charismatic Community sa Bulwa Parish. Labi na sila Glinky, si Grace, si Kim, si Brenda, si Virgie, no? Si Gerald Ugrut. Mga kauban ako diha sa may Bulwa, kumusta mo diha? Hinaot nga naa mo sa maayong kahimtang. Ayan sa Kupayo, kumusta? O ingon mo usab ang tibuok parokya sa Bulwa, mga kaparokyanon diha, kumusta mo diha mga igsuon? O diri usab sa may Westing nga bahin, brothers and sisters in Christ, no? Gikan sa Opol ngadto sa may Lugait, no? Brad Rafi, kumusta mo diha? Diha sa may Lugait, no? Si Yanyan Nanti, Juicy, Brother AC, kumusta mo? God bless sa inyo hapong aktibidades nga ginahimo, no? Sa inyong Zoom online ninyong prayer meeting. And Father Steve, kumusta? No? Sa may Lugait, parokya sa Lugait, no? O ingon mausab akong itimbaya ang akong manghod si Ali nagsuruna diha sa may Bulwa nga kanunay nagsunod sa atong programa. Hello sa inyo diha, hinaot nga namo sa maayong kahimtang. Siyempre mga kapamalandong, dili nato limtan ang atong kapamalandong sa gawas sa nasod, no? Sa may Singapore, Len Marie Rhymes nga kanunay gyud nga nagsunod sa atong programa. Walay puas nga pagsunod, no, sa programa nato. Atong itimbaya usab si Ate Ana Isminia, si Ate Vilma Mendez diya sa may Macau. Ang atong kapamalandong po diya sa may Texas, si John Porcadilla. Hello sa inyo diya, John, kumusta? No? O yung mausab atong itimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa may kining sa Bananapita. Okay, speaking of Saudi Arabia, ako po di ang itimbaya, no? Ang akong cousin diha, no? Kuya Ronil diha sa may I think Abu Dhabi og si Uncle Lolo Ilibera diha sa may Saudi Arabia. So, kumusta mo diha mga kapamalandong? Siyempre di nato limtan, no? Ang kapamalandong nato sa nagkalain-laing lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, kung asa makakaroon igsoon kapamalandong, kumusta, no? Hinaot ka naa ka sa maayong kahimtang karon. And akong pare dito diya sa may Bubuntugan Hasaan, Brother RR, no? Partner na ko every fourth Sunday. So, uban siya mga kauban diha, no? Katong labi na katong gilangkuban sa
ilahang gipahigayon nga Bible verse challenge. Nindot kay ang ilang mga pamalandong nga ilang gihimo, mga short video, mga igsoon, ilang gihimo, ilang gipost no sa Facebook nila para maghatag og kadasig sa atong mga katawhan, no, para makapamalandong usab sa pulong sa Ginoo. So kumusta mo diha tanan? Og sa tanan-tanan mga kapamalandong nato, kumusta mo diha? Happy Sunday sa makausa. O niatong pagpamalandong karon nindot kay ang atong topic nga atong giandam, hinaot nga makatabang din nato sa ato ang pag-alagad diha sa Ginoo. Atong gitaytulan kini, how can we be faithful servants of God? Saon man, no? Saon nga maging faithful, daghan tag madunggan sa kuno, daghan tag madunggan nga kani siya nga tao faithful, kani siya grabe kayo ang iyahang kuan, ang iyahang kada bang ang iyang pag-serve diha sa Ginoo apan sa atong panahon karon, no, kaya ba ni nato, no, aduna bay makakaya niini? So kana siya ang atong hisgutan karong gabi una, igsuon kapamalandong, no. Hello day ko kay Sister Merlinda Castillon Lipasana. Kumusta diha igsuon? Happy Sunday, no. I hope na amo sa maayong kahimtang uban sa imong pamilya. Si Brad Morris, no, kumusta diha? Brad Tomas diha sa may kuan. Si Elno akong amigo, no, gikan sa Canada. Gams, good morning ba diha? Buntag ba diha sa Canada? No, good morning diha. Power kay mga picture sa akong amigo, no? Kuya kay mga pictures, power kayo. Okay? So maigsoon makapamalandong agig pag andam sa ato ang kaugalingon para makapamalandong kita. Mag-play kog isa ka kanta alang ato ding opening prayer, and then sugdan nato ang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Okay? Sige, sa atong pagbalik, magsugod ta sa atong pagpamalandong. Sa iyong kulungan. Sa tiilan mo pagsimba kanimo o Diyos. Ang langit gugma mo alang sa tanan.
Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, kaluluwa ko. Mga igsoon, mga kapamalandong, atong sentro ang atong hunahuna diha sa presensya sa buhing Dios, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga labing gamahanan, tuburan sa kaayog kinabuhi, tuburan sa gugma, pasaylo, tuburan sa kaluoy, kami nagadayeg nagapasalamat kanimo nining kagabhion nga imong gihatag kanamo. Nining maungtak na o Dios sa among pagpamalandong sa imong pulong. Langit no namong Amahan, kami nangamuyo kanimo nga unta kining gabhiuna o Dios mapuno sa imong pulong, imong mensahe, sa imong balang espiritu ang tanan nga naminaw naabot ni maong pagsibya o Dios. Lord, panalangin niming tanan, abriya ang among hunahuna o kasing-kasing. Ipatuhop Ginoo ang imuhang mensahe. Hatagi kami kadasig, hawani ang among hunahuna, hawani ang amo ang kasing-kasing. Himuag Ginoo nga kining mensahe nga among madungog karon mahimong buhi gayud nga naa sa among kasing-kasing. Tuguti Ginoo nga kining mga takna sa among pagpamalandong dili lamang namo madungog ang imong mensahe kundi amo gayong mabati nga din ikaw gayud nakig-uban kanamo. Langit no namong Amahan, nangamuyo kami kanimo nga kiniunta magbalampuson. Lord, i-bless ang amo ang internet connection. I-bless ang among kauban mga kapamalandong at tagsunod. I-bless po Lord nga mohatag ni maong mensahe. Himua Ginoo nga dili akong mensahe ang ako mapaambit kundi dili imo gayong mensahe ngadto sa imong katawhan. Langit ng Amahan, wala kami mahimo kung wala ka. Busa among isalig kanimo ang tanan. Kay kini among gipangayo o among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak ang among Ginoong Hesukristo uban usab sa panabang sa among langit ng inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Glory to God in the highest. So brothers and sisters in Christ, kapamalandong, no? Sa dili pa day ko magpadayon nako nalimtan, no? Shout out po day ko sa ato ang kanabang tigsunod gayud kanunay sa ato ang no sa atong atong pamalandong ang Rubin family diha sa may NHA Kauswagan ug ingon usab ang Salon family, no? Sir Munching bani ka salon diha sa may kining Makabalan, no? So kaning duha ka pamilya permi magsunod sa ato ang kuan, ato ang sibya. Og ako day pong i-greet day og happy birthday tanan nga nag-birthday karong adlaw, no? Greet din ako si Bikilo. Happy birthday Dabex, no? Og sa tanan-tanan nga nag-birthday karon, happy birthday ninyong tanan. O mga igsoon, mga kapamalandong alang sa ato ang mensahe sa ato ang pagpamalandong karong gabi una. Sa ako lang gikaingon mo ni ang atong topic, no? How can we be faithful servants of God? Now, dear brothers and sisters in Christ, maayo siguro nga atong sugdan kini nga pagpamalandong pinaagi sa pagsusi o pagtan-aw unsa di ay ang usa ka alagad sa Ginoo. Unsa di ang usa ka tao nga nag-alagad sa Ginoo. Now, kung tan-aw nato mga igsoon, no? Ingon pa dinhi sa ako ning nabasa ganiha, no? Ako ning gitan-aw ganiha, ingon pa niya, a servant is the one who gives himself up to the will of another. So, ang usa ka sulugoon kana bang murag iyang gi-give up ang iyahang gusto, iyang plano, ang iyang kinabuhi, iyang oras para sa tao nga iyang gialagaran, no?
Naingon pa gyud diha nga having been bought by Christ, no? He had now become a willing slave, binding himself to his new master, Jesus. Nga, kana bang, kung sa Biblia mga igsoon, giingon, nga, kita, no, mahal kayo ang pagpalit ni Kristo kanato. Tungod kay iya kining giula ang iyang kaugalingon diha sa cross aron iya tang malukat gikan sa sala. Na ingon pa ni San Pablo nga dili na kita ang tag-iya sa atong kaugalingon kundi si Kristo na. O kung si Kristo na ang tag-iya sa atong kaugalingon, mo na giingon nga adunay nahitabo nga kana bang binding, no? Na ang ato ang kinabuhi di ay kay si Kristo na tag-iya dili na kita magpuyo sa atong own nga kinabuhi, meaning own kanang atong gusto kundi ang kang Kristo na. So mosag willing siyang mubuhat sa tanan, mahimong ulipon para sa iyang bag-ong master, para sa iyang bag-ong kinabuhi nga diin iyang gisunod si Kristo. So una ang usa ka sulugoon, no? So usa ka sulugoon sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, no? Kung mihisgot tag faithful servants diha sa Biblia, actually kung tan-aw na to ang Bible may igsuon, perting daghana, no? Perting daghana kayo sa mga tao nga mihatag sa ilahang kaugalingon para sa pag-alagad sa Ginoo. Now, una, si Abraham, no? Diha sa Genesis chapter 12 to 22, makita nimo diha ang kinabuhi ni Abraham kung giunsa niya pagsunod ang Ginoo. Dili man perfect ang iyang kinabuhi, pero grabe ang iyahang gipakita nga pag-obey, no, sa mga sugo sa Ginoo sa iyaha. Imagine nimo nga ang iyang bugtong anak kaya niyang ihalad, no, para sa Ginoo. Dili ka na basta-basta nga faithfulness, brothers and sisters in Christ kapamalandong. I don't know kung doon na ba'y kakaya na to, ana, no? Na ikaduha, si Job. Si Job, mga igsoon, niingon pagani si Satanas, no? Kung tan-aw nimo diha sa Job, no? Gikan sa chapter 1 paingon nimong humanon nimo nagbasa, giingon pag Satanas, si Job, ginanyang Ginoo, si Job mialagad lang na nimo tungod kay naaman siya makuha nimo, no? Tungod kay gibless man nimo. Pero niingon si Satanas, testingi be ayo i-bless si Job. Tanaw na tong moalagad pa ba na nimo? Basig balikason nung kani Job. Pero taliwala sa tanan nga giagian ni Job, igsuon ka pamalandong, grabe ang iyang faithfulness sa Ginoo, ang iyang pagkaalagad sulugoon sa Ginoo, wala gayud mausab. So, no, grabe ang mga tao sa unang panahon, kani nga mga tao dili basta-basta ang ilang pagpuyo sa ilahang kinabuhi para lamang matuman ang kabubuton sa Ginoo. Now, sa New Testament, brothers and sisters in Christ, doon ay duha na akong gipili diri, no? Akong ipakita sa inyo, ha, no? Si Mary, si Maria. Diya sa Lucas kapitulo 1, bersikulo 38, unsay giingon niya? Sa dihang si Anghel Gabriel miingon sa iya, ha, nga mababdos ka ug manganak, manamkon kag manganak kag usa ka batang lalaki. Ug kining maong batang lalaki paganganlan mo Jesus kung may mutubos sa kalibutan. Mingon pa gani siya, ulay ako so pagkanhimo ni ini. So gi-explainan siya sa anghel. Pero unsay tubag ni Maria? Nindot kayo pagkapatsada kay igsuon. So maybe doon na siya kalibog siyang hunahuna na saon man. Pero wala siya nagduduha sa pag-ingon. Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Brothers and sisters in Christ, dili basta-basta. Ano? Ang pag-ingon ni Maria ani, ang pag-uo niya sa plano sa Ginoo, igsoon nangahulugan kini posible sa iyang kamatayon. Ngano man? Kay ang balaod sa mga Hudiyo atong panahona, ang babae nga magbabdos nga walay bana sa may buhaton, no? Patyon, batuon.
maulawan pa ang iyang ginikanan ug iyang parente. Pero wala ni gihuna-huna ni Maria, kundi ang iyang giingon, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta dinhi kanako ang imong gisulti. Pagkanindot kaayo mga igsuon, no? So, mo ni atong bunga sa atong kaluwasan karon, no? Na si Kristo na tao gayud sumala sa plano sa Amahan. Nga natao gayud siya, no? Sa gikan sa taguangkan, no? Sa usa ka babae. So dili na basta-basta, my dear brothers and sisters in Christ. Na unsa pa gyud duha ni ka tao ang ako ang murag para nako grabe kayo ang ilahang alang sakripisyo faithfulness diri sa New Testament, no? Ikaduha, sa Romans, no? Si San Pablo. Si San Pablo, grabe makay ni siya nga tao, salbahis makay ni kay murag ang tanang tao nga mutuo ni Kristo. Iyang dakpon, iyang disod-disoron, iyang ipapatay, no? Dili unbeliever man si San Pablo, pero sa diha nga na-convert siya, sa diha nga kanabang mipakita ang Ginoo, no? Diha sa iyang kinabuhi unsa may nahitabo. Dunay kausaban, no? 180 degrees, no? Grabe. So unsay nahitabo ni San Pablo? Mialagad siya sa Ginoo. Ni-serve siya sa Ginoo. Grabe ang faithfulness ni Paul. Ano? Tanawa kay ang New Testament kasi pinakadagag sulat diha. Si San Pablo, no? Grabe ang mga lugar nga ang iyang nasangyawan sa pulong sa Ginoo, no? So, dili basta-basta mga igsoon, no? Sa Romans chapter 1 verse 1, ingon diha, gikan ni Pablo nga ulipo ni Kristo Jesus gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. So iyang gi-declare niya na siya ulipo ni Kristo. Sulugoon ni Kristo nga gitawag sa pagsangyaw sa maayong balita. So, kani nga mga tao, mga igsuon, mga kapamalandong, dili basta-basta gipuy-an sa ilang kinabuhi. Muna akong giingon nga daghan matag mga tao nga nadunggan nato diha sa Biblia nga ingana siya ka faithful o grabe ka faithful sa Ginoo. Pero ang pangutana ni maigsoon, kita kaha sa atong kaugalingon. Kaya ba nato ni? Kaya ba ka nato mahimong faithful sama nila? Kaya ba ka natong ibuhis ang atong kinabuhi para sa pagtuo nato diha sa Ginoo? Kaya ba natong suungon ang mga pagsulay o mga kalisdanan para mapaambit o mapaabot lang ang pulong sa Ginoo ngadto sa uban? Kaya ba natong mulikay sa mga tentasyon ug mga sala, no? Aron singon ni ana mohari si Kristo sa atong kinabuhi. Mao ni ang mga pangutana mga igsoon, no? Unsang sekreto aning mga tao sa Old ug New Testament nganong ingon ani man ang kainit o kadasig sa ilahang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Maigsoon, mo ni ang atong tan-awon karon. So, my dear brothers and sisters in Christ, kung mahisgot ta og kanabang pag-alagad, syempre, no, ang Biblia adunay gisgutan nga ganti sa tanang mga tao nga nag-alagad sa Ginoo. Dunay reward. No, kani nga mga reward igsuon kapamalandong tinuod ba ni naa man ni sa Bible, no? Naa man ni sa Bible. Now, pananglitan, no? Ang Biblia diya sa Luke, no? Luke chapter 6 verse 38. Nag-ingon ba diha, no? Kana bang panghatag, no? Give and it will given to you. No, grabe kayo ang saad ani, no? So, kana bang when you give kuno, no? Ang taksanan sa butang nga imong gihatag mo pug kuno ang taksanan nga ibalik diha nimo, no? So kada bang sa ato di ay paghatag, pag-share sa blessing sa Ginoo, dunay reward, no? Tinuod man na dili nato na ikalimod mga igsuon tungod kay naa man sa Biblia na ang Ginoo dunay reward kung magbuhat kag maayo. Mamito nang giingon nga kung unsa ang punuan maupod ang bunga, no? Kung mubuhat ka og maayo, mabunga po kag maayo. So, ingon na siya brothers and sisters in Christ nga diha sa ato ang
nagkalain-lain nga gibuhat sa adlaw-adlaw, aduna gyud reward, no? Aduna gyud reward nga kanang moabot ani mga tawhana. Mubuhat kag maayo, isang tuod gilisod-lisod ka, aduna gyud reward kay nag-ingon ba ang Bible nga dunay reward para nimo, no? So, for example, naging faithful ka sa mga trials nga imong nagian. Wala jud ka give up, misalig jud ka sa Ginoo, no? So, dahil sa imong pagsalig sa Ginoo, aduna kay ganti. Kay mingon pa sa San Pablo nga niabot ta ngadto sa ato ang si tawag ana kana bang dag-anan, no? So, kung asa ang atong destinasyon, kung maging faithful ta, taliwala sa mga trials na atong nagian. Na katong mga tao nga matinud-anon, bisan tuod og katong mga tawhana nasakitan, bisan tuod katong mga tawhana gibakakan, apan adunay ganti gayud, no? Nga nagpaabot para nila. Now, sarak pud nga pakasulti mga igsuon makapamalandong, kay ang Biblia naghisgot mag-reward, dili ikalimot nga daghan usab mga preacher na ang paagi sa ilahang pagsangyaw sa pulong, pag-encourage sa mga tao na mahimong mualagad sa Ginoo, ipaagi nila pag-ingon nga mo-serve ka. Kay ang tao nga nag-serve, aduna gayo reward. O dili man siya dautan, tungod kay tinuod man sabyod nga ang tao, ang Ginoo mohatag og ganti, no? Pero mga igsuon ko diha ni Kristo, mo ni ang akong nabantayan. Yes, tinuod, pero kung ang usa ka tawo moalagad sa Ginoo tungod kay nagtan-aw siya sa ganti o reward nga ihatag niya, ang akong pangutana mao kini, makalahutay baka ning tawhana? Ang akong pangutana mao kini, sakto ba ang rason nganong gibuhat niya aning saingon? Nang ako example ani mga igsoon kining atong mga Pinoy athletes nga niapil sa Tokyo Olympics. Now, unsa may rason ngano nga kining mga tawhana mag-training, grabing sakripisyo nga gihimo para mokuha og gold medal diha sa Olympic. Siyempre, dili man nato ikalimod nga dunay reward, di ba? Pa, kung atong pantan-awon ang nahitabo kay Hindelin Diaz, grabe ang iyang naangkon nga reward sa pagkuha niya sa first nato nga gold medal sa Tokyo, sa Olympics nato, no? Sukat sa atong pag-apil. No, my dear brothers and sisters in Christ, akong gihunahuna, dili man pud tingali naningkamot sa Hindelin nga mo maka-gold tungod kay nag-expect lugar siya nga pila ka milyon ang reward nga ihatag sa iyaha. I think dunay mas lawom nga reason. Kining atong mga athletes karon, dunay mas lawom nga reason, di ba? Proud kay ka nga kanabang imong gidala ang bandila sa Pilipinas, nag-represent ka sa imong country, nga nikuha pa jud kag nakuha pa jud kag gold, no? More than the reward nga kwarta or unsa pa nang offer igsuon, na is something nga na-feel sa kasing-kasing sa maong atleta ngano nga maningkamot siya nga mudaog. So, sa atong kinabuhi, kung ang usa ka tawo, usa ka alagad sa Ginoo, ni serbisyo siya tungod kay nagpaabot siya sa reward, ang akong pangutana igsuon, kumusta man ang imong pagserbisyo karon? Makalahutay ba ka ning tawhana? Kaya ang pangutana ani mga igsoon, what if sa iyahang pag-alagad, sa iyang pag-serve, or ikaw karon igsuon, kung ang rason sa imuhang pag-alagad tungod kay gusto ka makadawat nining maong reward, what if diha sa imong pag-alagad moabot ang mga kalisdanan sa imong kinabuhi ug diha sa imong mga pag-ampo igsuon daw nabati nimo nga wa na tubaga ang imong pag-ampo, mopadayon ka ba kaha sa pag-alagad sa Ginoo? Mga igsuon, mga kapamalandong, ako ning gisgutan tungod kay ang tinuod
ang matinud-anon nga alagad sa Dios wala magtan-aw sa reward nga iyang pagadawaton. Now, igsoon kapamalandong, I'm sorry to say this nga, ang tao nga nagtrabaho nga nagtan-aw lang sa iyang sweldo, unsay mahitabo niya? Maybe miingon siya, akong sweldo karon 500 lang, worth of 500 lang pod ang akong itrabaho. Ugma na ng uban, usaon man ang sweldo. Pero kung ang tao nitrabaho sa iyang gitrabahuan na ang iyang purpose labaw pa sa iyang sweldo, maybe gusto siyang mutabang, maybe nalab niya ni nga kumpanya, di ba? Unsay mahitabo? Mas dako. Dili siya magtan-aw sa effort. Dili siya magtan-aw sa iyang sakripisyo. Tungod kay wala man siya nagtan-aw sa iyang sweldo nga maalkansi ba siya dili. So, ang akong ipasabot ani mga igsoon, mga kapamalandong, nga diha di ay sa atong pag-alagad, dili man dautan nga magunahuna ta nga naay reward kay tinuod man na i-bless man gyud sa Ginoo ang magbuhat og maayo. Pero para nako mas maayo pa gyud nga mas lawman pa gyud nato ang rason sa atong pag-alagad. And I believe katong mga tawo nga akong gimension ganiya sa Old and New Testament, kini nga mga tawhana wala nagtan-aw sa reward nga ihatag sa Ginoo, kundi they simply obey sa kabubuton sa Dios sa ilang kinabuhi. Ngano? Tungod kay nakaila sila sa Dios. Kung nakaila sila, unsa ang ilang buluhaton isip binuhat sa Dios. So muuni ang sikreto ni mga igsuon. Na kung ikaw nag-alagad ka karon, kung ikaw karon igsuon nagsimba, ikaw karon gaampo ka, garosaryo ka kada gabi, unsa man ang purpose? No, ang una di ani mga igsoon, atong i karuhon, no? Atong i-define ang purpose nganong nag-serve ka. No? Sa reward ba? Or nakita nimo nga kinahanglan kong mabuhat ani tungod kay gipabuhat ko ani sa Ginoo. Now, mga igsoon, kung atong silipon ang Biblia, no? Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 10 ngadto sa 11. Atong basahon. Ningon diha, ingon nga maayong piniyalan sa nagkalainlaing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. So, no, kani nga verse mga igsoon, no, kani nga verses 11, 10 and 11, giaghat ta sa paggamit sa nagkalain-laing gasa. Ingon nga gipiyalan ta sa Ginoo. No? Gamiton nato ni alang sa kaayuhan, pag-alagad sa uban, kini pag-serve sa ubang tao o pag-serve sa Ginoo. Now, atong basahon pagtiwas, sige yung dari. Ang magwali, kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad, kinahanglan mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dugog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. So, unsa daw mga igsuon, mga kapamalandong, nga kita gidasig sa paggamit sa mga gasa nga niya nato karon, nga naa nimo kanang gasa nga naa nimo igsuon, kanang imong gift, kanang imuhang talent, kanang imuhang butang nga naa sa imuha, na kinahanglan do natong gamiton, no, para sa ang talagsaong gasa nga gihatag sa Dios para sa kaayuhan sa uban, no? So, meaning pagserbisyo, paghalad, pagsakripisyo sa kaugalingon para sa uban. Ug ang kanindot ani mga igsuon kaning sa ubos nga part, no? Kay mo ni ang sikreto. Nganong ang mga tao na mahimo pag yung katong mga tao sa unang panahon naging faithful ba gyud sa Ginoo? Saon nato para maging faithful? Okay. Kani siya mga igsuon, no? Number one, no? Atong makita ang purpose. Unsa may purpose sa pag-alagad?
Nang uban miingon, mangutana ko ni Megson, nganong nag-serve man ka? Be, nganong mag-ampo man ka? Nganong magbuhat man kag maayo? Unsa man di ay gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi? Nganong ingana man ka? Now, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, no? Gipakita dinhi nga para atong masabtan ang tanan, atong tan-awon di ay unsa gayud ang pinakabug-at nga rason diha sa pag-alagad. Ug mao kining naa sa chapter 11. Unsa giingon ani mga igsoon, no? Aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo. Nagpasabot mga igsuon, makapamalandong, nga sa ato di ay pag-alagad ang pinakabug-at nga rason mao ang pagpasidungog sa Dios. Mao ang pagpahimuot sa Dios, mao ang pagdaig sa Dios. So mao dinhi ang purpose labaw sa tanan. Siguro ang uban nag-serve ko tungod kay maayo kang Ginoo nako, nag-serve ko tungod kay gusto ko magpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo, nag-serve ko tungod ani nga hitabo, nag-serve ko tungod kay gitawag ko. But brothers and sisters in Christ, labaw sa tanan ana nga mga rason, ang rason sa pag-alagad mao nga diha sa imong pag-alagad kapasidunggan ang Dios. Amen. Mao ni ang pinakabug-at nga rason ngano nga nag-alagad, mag-alagad ta sa Ginoo. Nganong mag-serve ta sa Ginoo. So, para masabtan nato ni kay dili ta mahimong faithful servant kung awat-awat ra ta or kung ang atong rason murag base lang sa mga butang nga atong nadawat or naani mo karon igsuon. Kay sa ako nang gikaingon, kung ang purpose sa imuhang pagsunod, pagsimba, pag-ampo, pagbuhat og maayo, kung ang imong purpose tungod sa reward or sa mga butang nga imong nadawat, igsuon, delikado ta. Because what if moabot ang panahon, wa na kay madawat? Are you still willing to serve God faithfully? Bisan pa ang imong mga giampo o gipangayo diha, wa tubaga? Muna ang dako nga pangutana mga igsuon. Pero kung ang usa ka sulugoon nakaila og nakasabot nganong kinahanglan siyang mo-serve, nga diin ang rason mao ang pagpasidungog sa Ginoo bisan pag walay moabot nga grasya nga iyang gipangayo mo padayon kini pag-serve tungod kay nasabtan man niya unsay purpose sa pag-serve. Dili man mag-serve ko para i-bless ko sa Ginoo, mag-serve ko para tubagon sa Ginoo ang akong gipangayo, mag-ampo ko karon para ganahan ang Ginoo sa ako, mag-ampo mosimba ko karon para kanabang dunggon sa Ginoo ang akong pag-ampo. Maigsoon dili dautan, pero tan-awa ang purpose, tan-awa ang reason, tan-awa ang objective nimo nganong nibuhat ka ana. Sakto ba ka ha? So muna ang pangutana, my dear brothers and sisters in Christ, kapamalandong. Okay. Now, nakoy gibutang dere, no? Serving is not about us receiving attention or glory, it is for Him to receive glory. Nga sa ato di ang pag-alagad igsuon, ang atong pag-alagad dili para daygon ta sa mga tao, dili para musikat ka, dili para daghan kag followers, dili para nga kung mag-live ka sa Facebook daghan kag viewers, daghan mo share sa imuhang kuan, kundi ang pag-alagad sa Ginoo dili para sa atong kaugalingon nga kalipay, kaugalingon nga himaya, kundi para sa himaya sa Dios. No? Para sa Dios ang tanan, dili para sa imo, dili para sa ako. So, klaro kay diha mga igsoon, no? Usahay man gud kanang sa ato ang pag-alagad, adunay mga tentasyon nga diin makahuna-huna ka nga, uy dapat ingani ilang treatment sa kuha kay mas kuan ko sa ilaha, nag-serve ko.
no? Magpa-espesyal ta ba? Pa-espesyal ta. Ang kana ganing mga halad-halad say napay uban masuko og di ma-mention, no? Pero mga igsoon, ang tinuod nga pag-alagad dili ang purpose dili para ka kanabang i-praise sa mga tao, dili para ang mga tao ganahan sa ibo, kundi para ang mga tao ganahan sa Ginoo. Mahimuot sa Ginoo, dili mahimuot sa imo kundi mahimuot sa Ginoo. So muna ang atong bantayan, brothers and sisters in Christ. Okay, napa isa, no? Being a faithful servant of God is less about what we are doing and more about why we are doing it, how are we doing it, and who we are doing it for. Unsa man ni pasabot ani mga igsoon. Sahay o daghan mga higayon nga mingon gani tag muhisgot gani tag pag-alagad ang una sa tong una-una. Dapat naa ako'y dunay result, dunay binuhatan, dunay bunga, no? Pero ang pagka-faithful servant di ay sa Ginoo igsoon is less about what we are doing. Wala giingon nga wala, importante man ang binuhatan. Pero giingon diha less, unsa di ang dako, no? Unsa di ang dakong factor ani sa atong gihimo, no? Sa atong pag-alagad. Why we are doing it. Nganong mialagad ka, no? Nganong mialagad ka, and how are we doing it? Giunsa nimo pag-alagad, giunsa nimo pag-serve, no? And who we are doing it, kinsa ba ang imong gialagaran? Kinsa ba, no? Kada bang kinsa man ka nga mibuhat ana. So more sa imong pag-alagad dili lang di ay nga makita sa mga tao kani siya nag-lead, kani siya grabe kayo ang iyang wali bay powerful kaayo, kani siya gwapo kay iyang live stream, kani siya grabe dahang kay siya followers. Dili kana ang sentro mga igsuon, because a faithful servant ang tong hunahunahon ang pangutana is what, dili kay what unsa ang atong gibuhat kundi nganong gibuhat nimo ni karon, no? Nganong nag-alagad ka, nganong nag-lead ka. Mao ni ang pinaka-importante mga igsuon. Kasi kaingon ko na no sa Old Testament ay panultihan nga nag-ingon diha. Kung ang tao nagtan-aw usab sa binuhatan sa tao pero ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing sa tao. Now, daghang mga higayon mga igsuon nga tingali makita sa mga tao ang imuhang binuhatan. Pero hinumdumi igsuon na kung ang usa ka binuhatan nga nakita sa mga tao pero ang imong kasing-kasing dili day pure, ang imong intensyon dili day pure, wala ra na sa atubangan sa Ginoo. Pure ba ang imong intensyon diha sa pag-serve? Pure ba ang imong intensyon nganong nag-ampo ka? Nganong nagsimba ka? To give glory to our God? Dili ba ka tungod kay doon na kay gipangayo mao nang nagsigi kag simba para dunggon sa Ginoo ang imong gipangayo permi? Dili ba ka niapil ka grupo para daghang mga tao nga mukuan sa imuha mo dayo sa imuha mo praise sa imuha mo nang gibuhat imong usa ka butang, dili tungod kay ang Ginoo gusto nimo nga ang Ginoo imong kapasidunggan or Ginoo mahimuot nimo. So muni ang atong bantayan mga igsoon, mao ni ang sekreto. Kung gusto tang mahimong faithful servant sa Ginoo, una atong i-define unsa man ang purpose o reason nimo why nga nag-serve ka sa Ginoo. And I hope dili unta sa reward, tungod kay ang reward gi-promise na sa Ginoo, but ang point ani mga igsoon is kana bang nakaila ka sa Ginoo. No? Ang ato ging ebanghelyo karon kung nakakuan mo kaganiha mga igsoon, makapamalandong. Di ba? Ang mga tao gasunod kang Kristo pero unsa gingon ni Kristo? Wala man mo nangita nako tungod sa milagro, tungod kay gipakahaon ta mo. So ang pangutana ato sa ato mga igsoon, makapamalandong, unsa man ang nakabugat nga rason
nganong ni-follow ka kang Kristo. Muna gyud nako nganong nisimba ka, nganong nag-ampo ka. So ingana siya brothers and sisters in Christ. So usbon nako, a faithful servant of God is less about what we are doing. Wala gingon diha nga di na kamo trabaho. Importante kayo na. Pero more about why we are doing it. No? More about nganong nag-serve ka, nganong gibuhat na nimo. And how are we doing it and who we are doing it for. So muni ang importante mo din sekreto, no? Tanawa to ang ipang mention si Job, si Abraham, si Mary, si Paul, wala man nagtan-aw sa ilahang kaugalingon, no? Dili tanawa si Mary, wala man siya nag-build og mga cathedrals, wala pang gihisgutan sa Biblia nga nagsangyo, pero ang iyang gihimo simple gyud, niyes siya sa kabubuton sa Ginoo, nahimo siyang instrumento nga natawo ang anak sa Dios. So ingana siya mga igsoon kuda ni Kristo, no? Sa atong kaugalingon mag-una gayud kung gusto ta mahimong faithful ang atong pag-serve diha day sa atong kaugalingon mag-una unsay purpose, unsay rason, no? Unsay kana ganing sa pagtabang nimo, unsay rason nganong nitabang ka kay do na may uban nga tabangan ako ni kay puhon kung mga kung ako po'y maglisod naapoy mo hangayo naapoy mo tabang nako, di ba may mga ingana nga mga rason mismo gani sa relasyon, no, husband and wife na siguro yung mga higayon nga naglalis ang banag asawa and then nakasala lugar ang bana, no, gipasaylo sa gipasaylo sa asawa. Grabe miabot ang time nakasala ang asawa, hindi wa pasayloa sa bana. So posible nga miingon ang asawa, ipasaylo kita ka atong niaging mas dako pa kag sala karon di na ko nimo pasayloon. Or nga na mga igsoon ba. So ano bang kita mahilig kitang bubuhat og mga butang nga ingon ana, pero ang akong point ani is unsay imong intensyon, unsay imong objective nganong ging ani pure ba? Dili ba ka tungod kay do na kay hidden agenda, no? Sa imong pag-alagad sa Ginoo, pure ba nga gusto jud kang moalagad sa Ginoo tungod kay gusto nimong pasidunggan ang Ginoo? Dili ba ka tungod kay mag-alagad ko ni sa Ginoo, magsakripisyo ko ani para lunggon ko sa Ginoo. So yan na siya brothers and sisters in Christ, no? Okay, padayon ta. Adunay mga qualities sa usa ka faithful servant nga akong gi-share dinhi, no? Akong gi-share diha, no? Number one, a faithful servant is obedient. Masinugtanon. Masinugtanon sa iyang agalon. Masinugtanon sa iyang gialagaran, no? So ana ang pagka masinugtanon igsuon higala tungod importante kayo ni, no? Importante kayo ni sa ato ang kinabuhi igsuon. Ang pagsunod, no? Ang pagsunod sa sa kanabang mando sa Dios, no? Mando sa Ginoo. Importante makaini kay kanabang ang pag-alagad nato dinhi brothers and sisters in Christ, no? Kanabang dili ra ba kay ang Ginoo ra gyud may gasugo nako kani, no? Naman tay mga leaders. Obedient pa ta sa atong mga leaders? Obedient pa ta sa atong leaders sa church? Leaders sa ministry? Kanay man kay kani nga mga leaders gibutang na sa Ginoo diha para mo guide dato, no? So kana bang si tawag ana diha sa ato ang kuan, sa ato ang pag-alagad, no? Importante gyud ang pag-obey sa mga butang nga gustong ipabuhat sa Ginoo. Mga circumstances, mga sitwasyon sa kinabuhi nga moabot igsuon nga dili ka gusto pero gitugutan sa Ginoo nga mahitabo sa atong kinabuhi because nakita sa Ginoo nga pinaagi ana nga sitwasyon, no? Maka buhat kag daghang butang, no? Nga kapasidunggan ang Ginoo. Pero importante ang pag-obey, pagsunod nato. So, muna ang number one. Ang number two, mga igsoon, a faithful servant is humble. No? Ang Ginoo, naaampag ka mapaubsanon si Kristo. Grabe ang pagpaubos, na? No? Kaya na bang ang tinuod nga papaubsanon, kaya na bang dili kay sa gahuna-huna si ang kaugalingon para si mga butang nga para si ang kaugalingon, kundi para sa uban.
no? Kana bang aduna gayoy kana bang tinuod nga pag sakripisyo, pagpaubos sa kaugalingon para iyahang maalagaran, no? Ang tao or kinsa man ang iyang alagaran. So, focus na siya to give, giver na siya. Giver na siya, no? And then next is sa ikatulo na to nga kuan, sacrificial. Sis pasabot aning sacrificial. Sacrificial means ang faithful servant willing siyang isubmit ang iyang own nga mga plano sa kinabuhi o iyang i-follow ang plano sa Ginoo. Willing siyang isurrender ang iyang mga gusto, mga plano sa kinabuhi. Willing niyang, kaya niyang i-give up para sa plano sa Ginoo. So, many times sa atong kinabuhi, no, ang servant heart, importante kaayo na nga, kaya bang naay kasing-kasing sa pagsakripisyo para matuman lang ang gusto nga mahitabo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Okay? Amen. So, ang sunod mga igsoon is a faithful servant is motivated by love. Nganong nakaingon man ko ani nga motivated by love igsoon. Now, sa 1 Corinthians chapter 13, gisgutan diha nga bisan pag ikaw ang no pinakatsada kay tingog, maayo kay kamuwali, pero kung wala kay gugma, nagasaba-saba ka lang diha, saba ka lang sa piyang-piyang diha nga nagsaba-saba lang nga murag alingugngug kaayo, no? Kawa may gugma. Tingali do na kay gaho, do na kay power sa imuhang mga teachings nga makaingon ka nga ingon ani, no, matandog ang mga tao. Pero igsuon kung wala kay gugma, gihimo to nimo tungod kay gipasigarbo nimo imong kaugalingon. May kay kamulid sa prayer. No, grabe kay kamubalay, no? Plaster kayo imong pagkuan. Pero sa imong day pag-pray, dili na to kinasing-kasing tungod tigon na ka tsada kay akong prayer. Questionable din ang mga igsuon, no? Dili na nagugma, no? Dili na nagugma. And diha sa pag alagad pag-serve nimo, no? Kada bang kung wala ang gugma, dili ka gyud mo lahutay, no? Because a faithful servant is motivated by love. Dili lang mga taman ka sa istorya, may kakamulid sa worship, pero doon na kay kauban diha, wag kay time pagpaminaw sa iyang problema, kay time sa wag kay natahabang sa iyang problema. No, naagid ang gugma gyud ang nagtukmod nato diha sa pag-alagad. Kung nagwali ka, gugma ang magtukmod sa pagwali. No, anything nga imong gibuhat para sa pag-alagad, ang gugma gayud, no, ang magtukmod. Okay? Amen. So, next, no? A faithful servants serves where needed, no? Kung asa ang need, kung asa ka kinahanglan naa diha, no? Diha ka diha nag-alagad. No? Sometimes mamili ta, we feel comfortable ani kanira nga tao akong i-shepherd, adari ra ko magwali, adari ra ko sa church, dili ko madto silang chapel, ay di na ko madto sa ilaha. Kay kapoy baka ani sige follow up sa ana ta ba. Gusto na to komportable. Hinumduman na to mga igsuon na ang pag-alagad sa Ginoo dili lang sa atong comfort zone kundi bisan asa. Pwedeng panahon sa imong kalisod. Pwedeng panahon sa imong problema. Pwedeng sa mga sitwasyon nga dadun ka sa Ginoo sa lahing lugar. Bisan gani sa panahon nga doon na kay problema mga igsuon, pwede gihapon ka nga maka-serve diha sa Ginoo. So, dili lalim no, grabe, dili lalim kung ingon ana. Okay. So ang pinaka-last brothers and sisters in Christ, no, keeps their focus on God. Mao ni ang importante sa usa ka kanabang usa sa importante nga kuan sa isa ka servant. Ngano? Servant of God, ang iya gayong focus, iyang mata, iyang sintong, iyang panglantaw,
ana gayud sa Ginoo, no? Na ang pagsalig, ana ang no taliwala sa mga kalisdanan ug kalisod, nag-focus gyud siya sa Ginoo. Wala sa ubang bata. No, usahay ra ba kita kung daghang bitaw kay tag problema, mura po tag malumos sa mga problema no? Na kana bang sa gani i-try natong sulbad ang atong problema sa atong own nga way, sa atong kaugalingong kusog malimot ta nga naa man Ginoo, no? Many times sa atong kinabuhi no nga ang pag-alagad nato sa Ginoo makita nato diha sa mga pagsulay kung unsa ta ka faithful diha sa mga pagsulay. Like dali ra kay pag-ingog praise the Lord, hallelujah kung bag-o kang nakadawat og blessing. Tubag ang imong pag-ampo, dali ra kay pag-ingon praise the Lord, hallelujah. Pero what if unsa kay nahitabo ato mga time na pila na ka gabi nimong ampo, no? Wala gyud tubag ka imong pag-ampo. Ato mga time nga nakay favor sa Ginoo pero wala gihatag. Ato mga time nga murag wala diha ang presence sa Ginoo, no? Diha importante gayud nga kana bang ang focus nato wala sa mga problema kundi anaa diha sa Ginoo. Amen. So praise the Lord. Hallelujah. Okay. So mga igsoon, mao ni ang mga butang nga atong ipamalandungan karon. Pero ang pinakadako nga mensahe ani mga igsoon is we need to define unsay rason nganong nag-serve ka. Kay kung diha sa imong pag-alagad nakita nimo ang rason nga diin mao ang pagpasidungog sa Ginoo, igsoon, makaingon ko kaya nimo maging faithful. Mao ni dapat ang pinakauyukan, pinakasentro, pinakalaw, pinakadako nga rason nganong nag-serve ka. Maybe kanang uban personally mo nga mga reasons siguro. Pero ako nakita mga igsoon tulad ni Kristo no, na sa atong pag-alagad sa Ginoo, kung ato lang yung isentro sa tukumang rason, and I believe sama ni atong mga tao sa Old Testament ug New Testament nga akong dimensyon kaganiha, no? Ana-ani mo ang qualities, ang klase sa usa ka tawo nga mahimong faithful sa pag-alagad diha sa Ginoo. Maigsoon sa katapusan, ang tawo nga nag-focus sa reward nga iyang ganti nga iyang makuha, maglisod siya sa paglahutay panahon sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Panahon nga walang-wala, walay ganti nga giabot. Panahon nga negative ang dagan sa kinabuhi. Pero kung ang tao na diha sa iyang pag-alagad sa Dios, bahala pag unsay nahitabo sa iyang kinabuhi, no? Wala tungod kay wala man siya gahuna-huna sa ganti na iyang madawat. Naghuna-huna man siya sentro diha sa Ginoo nga gusto niyang iyang kapasidunggan na ang gugma igsoon moabot man ang mga pagsulay, bagyo, kalisdanan kanang tawhana bisan pag mohilak tungod sa kasakit padayon gyapong motindog mobarog ug mokapit moduol ug mosangpit sa Ginoo kay kanang tawhana nagtuo na wala siya mabuhat kung wala ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang mga tawo nga nagtan-aw sa ganti sa pag-alagad igsoon dili makalahutay. Pero ang tawo nga nagtan-aw sa iyang rason sa pag-alagad nga makapasidungog sa Ginoo bisag unsa pa kalisdanan ang iyang magian. Mulahutay gayud, maging faithful gayud atubangan sa Ginoo. Amen. So praise the Lord. Hallelujah, no? Talaygon nato talaygon ang Ginoo atong daygon ang Dios diya sa iyang kaayo. So mga igsoon makapamalandong mao na ang ato ang pamalandungan, no? Atong gipamalandungan karong gabi una og hinaot unta nga ato ning mapuy-an
no? Naot unta nga walay rason laing rason sa pag-alagad kundi ang Ginoo kapasidunggan gayon, no? So please ako isa ka kanta sa pagbalik nato ang atong mga greetings at yung mga mensahe ay atong mga pag-ampo dayon, no, para sa tanan. Pero sa dili pa magpa-play sa ako isa ka kanta do para maka-prepare ta. Okay? So atong paminaw ning usa sa mga paborito na kong kanta nga akong ginapa-play dinhi. Okay? Sa imong kiliran, O Ginoo, galangpanan ka. O Diyos kasaguma.
May music? May music mo nagyo. Nag-on man. Nag-on man. Ano? All right, brothers and sisters in Christ, murag nay problema daw sa ako ang connection din wala mo yung music nga nadunggan. Okay, sige. So magpadayon ta mga igso no sa ato ang kuan, sa ato ang mga greetings ug atong mga pag-ampo murag nay natandog siguro sa ako ang connection kay okay pa man to paganiha. Sige, atong basahon ang atong mga greetings dinhi. Ingon pa ni Sister Melinda Castillon Lipasana, happy Sunday po Brother Alex ug sa tanang kapamalandong. And then si Ma'am Jen ingon pa niya, mayong gabi Sir Alex ug sa tanang kapamalandong, happy Sunday sa tanan. God bless us all. Og Randy Lim diha sa may kining Villanueva, ay sa mayong gabi sa tanan. So mga igsoon no, sa makausa ako magpasalamat sa inyong pagsulod nako karong gabi una. Hinaut unta nga sa atong pagpamalandong karong gabi una nakahatag nato ni kadasig, nakahatag nato ni kusog diha sa ato ang pagpadayon sa pagpaduol sa Ginoo, pagpalig-on o pagpalawom sa atong relasyon diha sa Ginoo. Ilabi na sa ato ang pag-alagad sa Ginoo nga aduna gayoy tawag sa tagsa-tagsa nato, no? Isip ang Dios may atong magbubuhat o kita ang iyang mga binuhat, no? Gitawag kita sa pag-alagad. Kay bumanay usa sa mga purpose nato, no? Nga kita gayud ang ato ang pag-alagad diha sa Ginoo, mao gina ang atong tawag, no? Nga mo serve ka sa iyaha. Pero mo gid depende na siya nagkalain-lain nga isa ka tawag po nagkalain-lain nga paagi giunsa nimo pagtubag ang tawag sa Ginoo diha sa pag-alagad. Pero mga igsoon kapamalandong sa ako nang gikaingon nga kada bang diha man sa atong pag-alagad lahi-lahi man pero atong hinumduman nga ang pinaka sentro o pinakauyokan sa tanan mao nga nag-alagad ka tungod kay gusto nimong kapasidunggan ang Ginoo. Amen. Okay. So mga igsoon, mga kapamalandong sa makausa, salamat kaayo sa inyohang pagsunod o hinaut unta nga magkita-kita ta sa sunod Sabado ug Domingo puhon no sa ato ang lain na sab nga kanabang topic sa atong pagpamalandong. Apan sa dili pa mga igsoon, importante kayo ang atong pag-ampo no. Pag-ampo nato diha sa Ginoo, pagdaig nato sa Ginoo, pagdangup nato diha sa Ginoo na sa ato pang akong gipa-play nga song bago pa lang nga murag walay tingog ata mo na unsa to no. Kuan siya kanabang ang Dios mao ang atong dalampanan. Ang Dios ang atong dalampanan. Okay? Sige, mga igsoon ko ni Kristo, atong iampo ang tanan nga mga masakiton, unsa man ang klase nga sakit, atong iampo atong pamilya sa proteksyon ug grasya sa Ginoo, atong iampo ang tanan nga mga leaders, mga frontliners, iampo nato tanang membro sa atong pamilya. Doon na mo'y mga kauban sa family, kaila ba kaha nga hangtod karon kalabang nakinahanglan sa pag-ampo no atong iampo brothers and sisters in Christ. Okay, sige, sa ngalan sa Bahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, amen. O Dios nga labing gabahanan, ikaw man ang tuburan sa kinabuhi, tuburan sa kaayo, Ginoo nining kagabion, among isalig kanimo ang tanan nga nagkinahanglan sa imuhang panabang, nakinahanglan sa imong presensya, sa imong grasya. Katong mga kaigsuonan namo Lord nga naa sa mga nagkalanlain nga mga hospitals, mga kaigsuonan namo Lord nga naa sa mga TTMF, CIU, ICU, or asa man sila karon na silang panimalay, no? Nga nagbaluyahon, nagbasakiton, nangamuyo ako kanimo o Dios karong gabi una,
nga diha sa imong ngalan o Hesus sa imong gahom, imong hikapon unta Lord, tandugon, ayuhon ang mga balatian sa among mga kaigsuonan nga doon na gipangbati sa lawas o Dios. Lord, ikaw man ang pinakagamhanan nga doktor, ikaw man ang pinakagamhanan sa tanan, busa amo ning i-lift up sa imo Ginoo. Wala mi mahimo kung wala ka. Tanang balatian Lord, kasi klase nga balatian nga naa kanila karon. Lord, ayuha sila, lig-una sila o Dios. Sa mga pamilya pud usab nila Lord, naunta no. Ang talagsaong kusog og kadasig taliwala sa tanang mga pagsulay o kasakit. I-comfort sila Lord God, ipabati ang imong presensya ngadto kanila. Sa among mga leaders Lord, hinaot unta nga ma-purify unta ang mga intensyon nila sa mga butang ilang pagabuhaton. I-bless sila, i-guide sila Lord God. Imuha silang instrumento nimo Lord nga ikaw ang mulihok sa ilang kinabuhi. Nangamuyo sa binimo Lord God sa among adlaw-adlaw nga pagpuyo sa among pagtrabaho. I-bless Lord ang matag company nga among gitrabahoan. I-bless ang among kaming tanan Lord, ang among pamilya. Protection Lord ang ihatag ihatag kanamo. Lord, ang among relasyon sa imo, mulig-on unta, mulahom unta o Lord. Dasiga mi Lord sa pagpaminaw sa imong pulong, pagpaambit sa imong pulong, pagpuyo ni imong pulong o Dios. Ginoo, wala mi mahimo kung wala ka, basta isalig namo nimo ang tanan. Kay kini among gipangayo, among gipasalamatan di sa imong bugtong anak among Ginoong Kristo, uban usab sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary. Amen. Dalaygon ka o Dios, pasilunggag pasalamatan ka in Jesus name. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Igsoon kapamalandong hinaut unta nga sa bag-o nga semana ihatag sa Ginoo no. Masinati unta nimo ang buhing presensya sa Dios. Tungod kay ang Dios anaa kana kanunay kanato. Usahay lang salipdan lang sa mga pagsulay, mga problema sa atong kinabuhi. Pero ayaw kalimot pagsangpit sa Ginoo igsoon kapamalandong, no? Sangpita ang Ginoo kay ang Ginoo faithful. Bisan pa sa mga higayon nga dili ta faithful sila sa iyang atubangan, ang Dios kanuning faithful sa iya mga saad sa imuha. Maayo kayo ang Ginoo igsoon kapamalandong. Igsoon, dinhi na lang ko kutob, no? Kini na lang ang inyong kapamalandong Brother Alex Slim, manamilit na lang og miingon, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Igsoon kapamalandong diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, atong hinumduman na ang atong kinabuhi lumalabay lamang. Busa ato kining buhaton, gamiton diha sa pagpasidungog sa Ginoo, diha sa paghatag og kalipay sa Dios kay pinaagi sa pagpasidungog nato sa Dios. Igsoon ang Dios tungod sa iyang kaayo, dili mo hikaw sa iyang tabang, sa iyang grasyag panalangin diha kanimo. God bless you brothers and sisters in Christ. O kita-kita ta sa sunod Domingo puhon.